usa ka daw paraisong dapit nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, perfect nga suruyan karong summer. Pwede kayong dadon ang tibuok pamilya, barkada, and of course, ang inyong hinigugma. Kung asa kini tara, suruyon ta. Dini sa Barangay Sudlon 2 sa Bukirang Barangay sa Dakbayan, Sugbo ang halapad nga wanang sa bag-ong namugna nga mountain resort. Makita ang katahom sa palibot, ang kahamugaway sa dapit. Adunay pinalahi nga A-shape o modernized nga payag nga kapuy-an sa mabisita nga tag 2,000 pesos ang renta overnight. Samtang mamahimo usab nga magtampisaw sa infinity pool, mamahimo usab nga mag horseback riding ug uban pa nga mga atraksyon. Natay farming plantation of different vegetables. So last 2 weeks ago, puno naglitos diha, so they can take and pay. Sila gi mo harvest, especially karon nga summer, hapit ang init dito, moabot tag 40 degrees, 41 degrees. Pero diri nig-abot ninyo ron bugnaw. Init pero bugnaw ang hangin. Murag gyud bagyo ang feel nato diri. Apan ang nakarapit sa pagdagad sa mga turista ang breathtaking nga lunhaw nga kabukiran. Din makita usab ang silingang lalawigan sa Negros Oriental ug ang Tanyon Strait. Ang negosyanteng si Butch Guillen ang nanag-iya sa mountain resort, ningon nga nahimugso kini panahon sa pandemic diin ang mga tao na dasig nga magpabukid. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.